Usa sa hinungdan nga maglalista kini gyung mga sugo sa Ginoo, unya mukontra na sa sugo sa tao. Nya kita ra bang mga tao, kita karon bang buhi pa, ato dayong gamiton ang atong katigulangan. Mao gud nay naandan, mao gud na ang gisulti sa katigulangan. Kadtong atong mga katigulangan, mao gud na ilang naandan. Ah, karon si Jesus naigo sa diay siya kay ang mga Parisiyo mao sa ilang gituman ang naandan nga gitudlo sa ilang katigulangan. Timan-an nato, maayo man ang gitudlo sa atong katigulangan, pero dili tanan sakto. I-check nato kung nihaom ba sa gustos Ginoo. Mao ra gyud na. Dili kay adto ta mohugot yun, adto kita mokupot sa gitudlo sa atong katigulangan, kung dili atong tan-awon hain man ang gitudlo sa Ginoo nga nihaom sa gitudlo sa atong katigulangan. Mao na ang simbahan is ever ancient and ever new. Nakasabot mo ana? In English mo na siya. Ang simbahan kanunay karaan o kanunay sang bag-o. Ingon ana kanindot ang simbahan. Karaan apan bag-o. So duna gyud tay himuong mga adjustment nya ipahaom sa gustos Ginoo. Sama pananglitan aning conflict karon dinhi sa atong ebanghelyo. Ang gitudlo sa mga katigulangan nila, hugas gyud kamot, limpyo gyud, di ba? Particular man kay mga tiguang, no? Ang tudloan kita unsaon pag-arrange ana niya, kanang paglimpyo ana mga tasa niya. Naay uban ana nga porti gid nila ka particular anang pagpanglimpyo, hangtod na lang noon nga masuko sila sa di ka maong manglimpyo. Eh, sakto na. Sa imong pagpanglimpyo, naglagot na ka sa dili ka maong mulimpyo, labaw na gyud sa tao nga naghugaw-hugaw didto sa imong gilimpyuhan. Di mo maglagot. Kanindot anang manglimpyo ka, porting nindota ka nang limpyado ka, kay cleanliness is next to godliness or holiness. Sakto kayo. Pero masuko kas taong di ka maong manglimpyo, manaway na kas taong di ka maong manglimpyo, manglibak na kas taong hugawan, ug masuko na kas tawo nga naghugaw-hugaw sa imong gilimpyuhan, diha wa na kamuhaom sa Ginoo. Ngano man, kay ang number one nga sugo sa Ginoo, higugmaa ang labing ubos. Higugmaa gyud ang labing ubos. Nya kinsa man ang labing ubos? Mga tapulan, mga hugawan, mga badlongon, mga di kasabot, bisag unsay imong isulti, bisag ibutangan na nimo diha nga ana sa CR, butangan na nimo diha og unsa na? "Please maintain cleanliness." Di lang gyapon mo flush, inighuman, mo lakaw lang. Ana. Unya, duna na ba tay rason nga masuko? Di gyud. Kay ngano man, higugmaa gyud ang labing ubos. Ikaduhang sugo, na ilang conflict dinhi. Kinsa may authority? Kinsa maroy authority? Si Jesus o ang mga Parisiyo? O ang mga Hudiyo? O ang mga pari? Kinsa maroy authority? Amo ni dinhi. Si Jesus, nagkabanggaay pod sila ag authority. Di karon kamo, ako mong pahukmon. Kinsa man gyud tinuod nga authority sa inyong kinabuhi? Ang tao o ang Ginoo? Kusgan. Nganaw ninyo, ambot lang. Ah, sige, congratulations. Eh karon kinsay gabuot unsay himuon nimong balay? Ang Ginoo o ikaw? Sige, tubag. Be honest. Kinsay ga-design sa inyong balay, ang Ginoo o ikaw? O kamo. Karon imo man ang design. Kung moingon ang Ginoo, "Pasudlas inyong balay ang mga way balay." Ang sa mosugot mo, dili? Oh nga, so good na. Ah, kamo mga tigpakaaron ingnon. Ang sugo sa Ginoo, pasudla sa inyong balay ang mga way balay. Tungod kay gidesign man nimo imong balay according to your style, ang authority sa diha imo sang i-claim nga ako'y magbuot kinsay mupuyo sa akong balay. Mao bitaw na karon kita tukod ta na mga condominiums, perting daghanang condominiums gipangtukod, mga puy-anan man na. Pero daghan kay mga homeless nga wa gyud kapuyog balay hangtod karon, gahigda ana mga karton bisan asa na lang na sila padong. Ngano wa man sila kasud anang mga balay nga purti naman ang daghanang balay atong gitukod? Kay gi-claim nato, ako'y ga-design ani, ako'y magbuot ani. Kinsay nagbuot nga ingnon ani ron pag renovate ning atong simbahan? Kinsay gabuot? Ang Ginoo? Oh, Padre Siano. Kinsay gabuot? Unsa? Oh. Ako inyo sa kong iapil-apil. Ang nagbuot ani ang simbahan. Mao bitaw magsige kog konsulta, konsulta. Unya human ani mubiya ra ko dinhi. Di ko mawili ano eh. Bisag ugma dayon ingnon ko ni Archbishop Palma, balhin diya, Father. Ay, mobalhin ko. Wa gyoy kuanan kuan. Gamayng attachment nako dinhi. Biyaan ta gyud mong tanan. Ibilin ko ni ninyo dinhing inyong, oh, kining atong simbahan. Ana. Di ko mangangkon ani ay. Kolekta noon, dadon ako. Adi gyapon ko mangangkon anang kolekta. Ngano man, wa man ko suguas Ginoo nga pagsigig tigong sa kolekta, Pader. Ang iyan ng sugo pangolekta. Pero ayaw pagtigom. Unsaon man, ihatag sa panginahanglan sa simbahan. Oh, na nga ang ako ra yung kuptan, ang akong stipend. Kay ako man sana tagaan man kog stipend. Usahay gani ako pag ginang iuli sa simbahan, labi na karon nga naatay mga projects, ako sa nang iuli. No, gamay ra nakuha rin ako. Usahay gyud iuli ginako tanan. Labi na gyud inig pamaligya na kog mga slots, o pa man ko mamaligya ron, basig sunod semana maligya na tagsugod, labi na gamay kay halin. Oy, ako gyung ipalit ang akong stipend. Iapil pa nako akong allowance. Haron lang gyud na ay mahalin ba. Okay, di mo mopalit, aw di ko mopalit, pasabot wa ko kauyon sa akong slots nga gipamaligya. Unya, mo expect na noon ko nga ang akong mga parishioner makauyon. Wa man gani ko kauyon kay wa ko mopalit. Kamo na no'y makauyon. Mura nagmoingon ko, kan-ana ninyo kay maayo na. Unya ako wa mo kaon kay giluod ko. Unsa man sakto? Muna, kung kamo mamalit, ako'y number 1 nga kusog mo palit anang atong ipamaligya nga mga slots. Kada semana ako ginang palitan og labing minos mga 15 ka slots kada gina semana. Nya kay nga akong stipend igo-igo ra man sad sa 15 ka slots. Aw, hurot pero sagdi lang naa man say gasunod. Na. Ang pasabot ba, sundo nato ang Ginoo, dili ang atong gusto. Muna nga si Kristo dinhi giklaro gid niya, inyong gibaliwala ang mga sugo sa Dios ug mao na hinoy inyong gipatuman ang sugo sa tao. Nya kinirabang sugo sa tao, maglain-lain man ni siya, ang resulta manag-away ta. Bisag dinhi simbahan mag-away ta. Kay ngano man ang conflict between sa naandan og sa bag-ong pamaagi. Kinahanglan ba nato ng awayan? Dili. Atong pamalandungan unsa may gustos Ginoo. Unsay gustos Ginoo? Mo na kato atong General Assembly, nag-conflict man ta ang daan bang pamaagis pista o ang bag-o bang pamaagis pista. Na malandong ta, anang alipay tang tanan sa gustos Ginoo. Dili na to gusto nato. Gusto natong San Vicente Ferrer. Ang sa sakto? Dili na. Ah, kamo no tutok lang sad mo nako. Ano na to pa para sa imong imogong balay god inyong panimalay. Ikaw ang asawa, unsa man ikaw gyud masunod? O ikaw bana, ikaw gyud masunod? O ikaw ginikanan, ikaw gyud masunod? Dili oy. Pamalandong mo unsay gustos Ginoo ni anang maong particular situation. Dili kay moingon ang bana, ako gyud masunod. Nya kanay imong asawa, unsa na ulipo na nimo? Nya moingon ang ginikanan, "Ako'y magbuot, kami mo'y magbuot." Nya kanang inyong mga anak, unsa man na, ulipon na ninyo? Mao na'y sugo sa Ginoo nga pag ulipunay kamo? Sige, tubag. Nya nganong imo man ang murag giulipon? Nga gamayng sipyat, hapak dayon. Gamayng sipyat, kusi dayon. Gamayng sipyat, yaw-yaw dayon. Ngano man? Ngano man din ang sakristan, ulipon nas pare? Ha? Nya nganong yaw-yaw pare? Yaw-yawan mas pare. Na tutok ng sakristan, usab gyud karong paria kag yaw-yaw, ingnon jud kanako ron. Unsa man pa diyan, ulipon ko nimo. Ana. Alabaw na ng mga lektor, gahuna-huna na naron. Sabi ba, mao di ay, sige, karon. Bantay lang yun. Aw, maunay kita ni usahay. Pero, oo, lagi na. Sundon gyud ang Ginoo, dili ang tao. Ngano man, sa unang pagbasa, ang Ginoo mo'y nagbuhat sa tanan o gibuhat niya ang tao, sumala siyang dagway og kasamahan sa ato pagitagaan niyag rights, power, privileges, authorities, aron gamito niya ang tibuok kalibutan. Pero hinumduman gyud sa tao nga ang Ginoo mo'y naghimo sa tanan. Hinumduman gyud na nato nga ang Ginoo mo'y naghimo sa tanan, kita lay gipagamit. Ingon ana ka mahigugmaon ang Ginoo, siya'y naghimo sa tanan, kita maoy nigamit. Kanang imong naong, ang Ginoo mo'y naghimo ana. Kanang imong naong. No? Ah, sige, lingian na imong tupad. Pangutan-a siya. Giunsa nimo paggamit imong naong? Ana. Insa siyempre, ako gining gipaputi, ako gining ano sa niya pagbuot na sa Ginoo. Ana. Gusto pa na sa Ginoo. Ana. Niya mingon siya, ay ko gilabti da pakon ti karon sa awa na giyawaan na. Ana na siya. Sige, anindog na ta.